katubang sa O ano, bisag kinsa unsang reliyon gusto ko makikatubang. imo man ako nga apa yung matulangon. Ako wala akong nag-mention og tao kung dili ang ako bisag unsang reliyon. Wala Sa akong mga nag-mention. sa may pundok mo. Mungkado Alpanuiga. Registrado na? Murag wala. Murag. O wala man ko kakuan nga na rehistro, wala man ko dili na ko ma-prove man nga na rehistro. Mo nang ingon ko murag wala. Kay So mo na ba murag ba kolorom? is ingon ana gyud. Sige. So nakikatubang ka sa kuha nga pundok nimo kolorom. Lisod na. Diba? Kay lisod man pud kayo ka siyempre ang amo ang gidala nga tawag anang pundok is kabalo naman ta established gyud, di ba? Oo. Niya pagkahuman ang sa imuha is mura og nahulog nga nakikatubang og walay klaro. Aw ikaw kung walay klaro imong pagsabot. Di, imo nagani ka nga murag Oo, wala. gani. Ingon ana man gyud ang tinuod. Lain mo kay gumakakta. Gani. Lain mo kay gumakakta. Mo na siya. Magani ang kamatuuran lagi, ang kamatuuran nga murag makikatubang og walay klaro. Aw imo nga pud na, mo na imo At ang dili, kwan. ikayaan ko na gani nimo. Mo lagi. Ala mo dili ko ang nga tinuod man mo. O gani, Pero mo na imo ang pagsabot. Ayaw pang sulti nga ako ang pagsabot kay ang imong gisulti ako na pong tawagan ng gisakyan, di ba? Amo gani. Oo. Okay ko So- na imo kon. so- Okay lagi ko na imo. Imo ang Asa man lang inyong simbahan po? nasa New Israel, makilala North Cotabato. New Israel. Okay. So unsa may timo ang gustong ta nimo? Ang akong ginatun-an gyud may Biblia mo na unsay himuon aron maluwas, hain makaplagan ang kaluwasan ug ang duha ang kanang bahin sa pagkaon. O So, ang ikatulo ang bahin Ang sa mga imong kaparian. basis, Biblia. Siyempre. Ari unahon na to Biblia. Ah, Kinsa tag-iyas Biblia kamo o kami? sa mga Katoliko na ka? Katuloy ko kay kung dako eh. Oo. O Isa magisto tag-iyas taw Biblia. tag-iya, si Jesus man way tag-iya gyud sa Biblia pero ang Isa nag-ingon mo? na may nasulat Basta sita sa Biblia nga ang si Jesus ang tag-iyas Biblia. siya man ang nagsulat. Dili na ko masulti, dili na ko masulti. Ayaw, Dili na ko masulti. Makikatubang mga kasikuan nga pagkahuman ang may tabo alam. Klaro diri Mo pa lang man daan ay ako nakiklaro. ang ako ang gikuan, ang kaluwasan man. Di. Unahon tani atong basis. Kay kung nag-una ta sa ato ang tawag anang basihan, diyan ato makita kung dili na bagyo ni kaluwasan nato, pagkaon, pagkapari. Ang inyong Biblia o nga mahibaw-an nato, diyan ato mahibaw-an nga kinsa ni tinuod. Kay pareha man tag basihan, Biblia. Biblia po di mo nga. imong Biblia atong basihan. Lagi, Dili ko lagi. So, dili na to tawag anang tan-awon kung dili bang Biblia nga ato ang basihan kung kinsa tag-iya ni. ang nagsulat Kay gyud kung, ang tinuod kay kung Katoliko. ang mahitabo, mahibaw-an nato kung kinsa tag-iya. So buti pasabot, buti tinuod. Ang nagsulat lagi mo ana gyud ko accept mo ang Katoliko we Katoliko. So buti pasabot, ni uyan ka nga ang Katoliko, tawag anang mooy Naghanay pagawas sa ang nagdagahan ay ang Biblia. Oo. Kasi may nagiya niya, ang Diyos ang yawa. kaklaron man ana di naman kinanglang ipangutana siguro. Ito ba alam ko? Kasi nagiya, ang Diyos. Siyempre. Sa buti pasabot, nakikatubang ka sa Diyos mismo. Kay ang Diyos gyud nag-ang niya, di ba? Nagiya gyud niya. Nag-atbang lang ta aron sa pagtuki. Dili, nunid na tawag ka ng tuki. ikaw. Kabalo naman ka nga ang Diyos man ka ang nagpaluyo simbahan Katoliko. Kadang nakigbato ka pa, di ba? Uyon ka nga. Sumala sa Biblia ang yawa rin nakigbatok sa Diyos. Ang atong paghisgutan mao lang na ang pero sa Biblia. Actually, kung imo sa Kung sa tanawon Biblia man sa gud. tamaghisgot, Lagi. dili kayo guwa kayo kuna na master ba? Kung imo magud ng tawag ang tanawon man gud, puro Biblia ang atong basahan. So, i-prueba nato ang ato ang pagtuo pinagi sa Biblia. Lagi. Kaya ang Biblia tinuod. Oo. Okay. So, karon kung mahibaw na to kung siya tag-iya sa Biblia, so katong tag-iya mo gud tinuod. Imposible man to tag-iya katong mo nang hulam o kaning nangawat, di ba? Dili lagi ko makikuha na kay ikado pa wala na ko na master pod nga sitas. Ang akong i-master lagi mo lagi na. Dapat nagpreparar ka unang kanyan idiri. Ang akong i-preparar mo na. Insagod ang imuhang ang tawag ang pagbangon. Siyempre. Ang akong Diba? i-preparar mo So, ganina. karon uyon ka karon nga ang yawa ra ang makigbatok sa Dios. Mo na yung siyempre uyon eh. O yun, okay. Nga, uyon, di uyon po ka, o ikaw po mismo nagsulti nga ang nagpaluyo sa isang iglesia Katolika, Apostolika Romana, sa pagkumpala ng Biblia, ang Diyos niya, makigbato ka. Katawa na lang siya, oh. Kasi Ipit? ang akong Ipit to. ang akong gihisgutan nila ang akong gusto nga paghisgutan dili ta maghisgot bahin sa Biblia nga. Dili Dili ta maghisgot bahin sa pag-right. Dili ko
Wala ko dili ko kuan na sa pag-right. Dili ko Dili pwede. ikaw kung dili pwede. Sa tinuod lang. O dili ka. Dili na to pwede gamiton ang usa ka butang isip ato ang basihan kung wata ka ila na. Kay parehas ra man tag Biblia, parehas ra man tag Di ta Biblia. pareha sa Biblia. Ikaw Kanang inyo ang Biblia kinawat na. Kinawat, Awak man po. giura mga kanang kuan. Kung imong tan-awon ba kasi simbang Katolik ka gud, gamit-gamit mo di mo Katoliko. Di ba so ang tawag nimo anak, kinawat yun. Di ba? ikaw kung mo imong term. Dili Imuhan na na. Unsa man tawag nimo ana mga tao nga magamit sa butang nga dili iya? Ay imuhan na na. Imuhan na. Unsa may tawag nimo sa mga tao nga magamit og mga butang nga dili iya? Kung mahiram ka pwede tama to Di yun. wala ka nang hiram. Awa mo kung hiram mo karon. Dili tanali nga sa kuha ka nang Gani, hiram. gani. Kinang Biblia ba? Biblia. Mo lagay mo Biblia. kaya. Dili man kana inyo. Og dili ta mag Kini Biblia dili ka di na Samot di ba? nga dili inyo kay kang Ingon Jesus. ka simbang Katoliko gid Ang ka na. nag-writer. Sa So ang tag-iya So, gid. ang katong writer, mga Katoliko, Ah, San Lucas, lagi ko diha. San Lucas, San Mateo, San Juan, San Marcos, Katoliko na pulos, ingungug ka, di ba? Nga nakibato ka sa mga Katoliko. Ako na ingon nga Katoliko na sila ikaw nag-ingon. Ikaw Wa ko nag-ingon ni Katoliko na sila si Lucas sila si Juan. Ikaw ang nag-ingon. Lisod ka rin yung mga sir. Atas abante. Pero ang akong pagkahisgutan mo na akong pagkahisgutan. Ikaw kung mo na. Ay lagi, okay. Kung Biblia lagi atong isgutan lagi niya pagkahuman, for example, Biblia. Gamit ang tawag anang Biblia niya pagkahuman, di ka mo uyon sa nag-compile anang Biblia. Okay lagi ko nga. Katoliko lagi. Wala lagi ko nilikramo ana. Pero ang akong gipraktisan gani nga pagkahisgutan sa Biblia. Ikaw kung mao na imo. Kung sa gipraktisan nimo. Ikaw wala di po Sa ko kuha, bisag kung saan tawag anang topic basta provided ipagawa sa itong tinuod. kana dili So karon, ang gusto na po mahitabo is gusto na po mahibaw ka ng tinuod ug kanang imuha ba o kini bang ako Nya pareho man tagi basihan, mag-away tas Biblia, mag-away tas pagsabot sa Biblia, nya pagkahuman, kini Biblia nga atong gibasihan. Bisa tag iya di ani. si Jesus na tagya pero ang writer Ulisang lagi ko. Ulisang sitas na nga si Jesus tag iya. Dili lagi ko kakuha na wala lagi ko Okay. practice. So mo ipasabot Ang akong gitunan lagi So, sa himo. mo ipasabot namulong kang mga butang murag diskumpiyado ka o ka kabalo. Diskumpiyado man nga akong gitunan gani, ang akong gitunan unsay himo na maluwas ug kain makaplagan ang sa bahin sa pagkaon. So buot pasabot bahin sa mga kaparian. So buot ipasabot nagtuon ka sa mga butang o tawag ini wa nimo gitun-an ang mga butang labi na katong mga butang nga imo ang gibasihan wa nimo tun-ina. Itunan ako na pero ang Oh, pag kung gitun-an mo na sila nag kung gitun-an mo na so nagpasabot ni parado ka kay dipicture ka go di ba? Ayun ko. Wow, magkatubang ko. Bisag kinsa basa magkatubang ko. Lisod mo kayo mo angkon ko kung iyon ko nga kami may naghimo ana nga ang tinuod man nga Ang simbang Katoliko. Very good. Okay lagi ko ana lagi. Okay lagi ko ana. Pero puro kung dito ta So, maghisgot sa ang buti pasabot, okay lagi ko ana. magbase kag butang nga iyas Katoliko. Ang nagsulat. Agad ka lagi. Oo, okay. Magbase kag Pwede, butang nga pwede, iyas pwede. Katoliko. Pwede. So, Pwede. binuang ang dako no niya pagkahuman ang Katoliko inyo ang tawag Biblia anang basihan niya. ang Katoliko Amo mo ang oy, di ba? relihiyon akong Ang gidipinsahan. Katoliko may tawag anang nagkuan, ang Katoliko mo oy nagsulat niya pagkahuman amo gamit taga di Katoliko, buang ba binuang Binuang ninyo ha. Kasi may tawag di manabi kanang sa mga tao bang mogamit og butang nga dili iya. Kung manghuram mo, manghiram na Ang yun. maramday mo. Anos amo Ako nang hiram hiram ko sa dito sa Katoliko. musilingan. Hindi silingan mo. Oo. Kini Biblia ba kanang pagamit ba? Kung kanang istorya Anos amang ka nahitabo nga nangulam ka sa simbahan Katolika? dili ta makahisgot Nananghid ka sa mga obispo, nananghid ka, nakay Dili wala ka kay maka- ka mananghid, way Dili problema ta ka kahisgot mananghid. ana kay batanon ko man ta ang kanang mga tagbuwangan. Dili Dili na ko maka dili ko makakuha Dili ka sa tawag anang Biblia, uungot ta diri sa Biblia kay wala kanang ko'y kaluwasan, dili ko panabot makaprove ato sa na. kaluwasan, panabot nato sa tawag Batanon kini ba ta? pagkaon, Anong panabot sa nato, Biblia na- di ba? Kini panabot sa pagkaon, kanang giingon nimo nga imuhang tawag anang gitun-an. Oh. Nya pagkahuman, kanang nga panabuta atong araman ng panabot, pwedi man ta maglalis kita ana sakto. Pero diri ko sa tawag anang butang ba nga ato Diha- ang makabot diha- sa tinuod. Diha lagi Oh. accept lagi ko Tagaan ana. ta kag isa ka Accept semana. lagi ko ana. Tagaan ka kag isa ka semana tun-in na about sa Biblia. Dili Balik ta, balik. Tanawa nagbasi kag butang nga di ka Dili lang interesado. ko interesado na. Dili ko interesado na. Ang akong bahala ka kung sa imong Sa ikataon. buti pasabot, Ang akong sa buti pasabot, nagkatubangan. nagbasi ka, nagtawag ining himo ka o nagbasi kag butang nga di ka interesado. Ang ako lagi. Nalingag ba na, di ba? Ay ikaw, di ba na alam mo imuha na lang istorya, imuha na. Pero ang akong gitunan lagi gyud, mao na akong gusto Lagi. pagkatubangan. Nagtuon ka sa butang nga di ka interesado. Kabinuang Oh, kay yaga man ang imuha na lang imo, istorya, dada. imuha na istorya, imuha So, na. dili ikaw na ginag-ingon nga di ka interesado.
dili ko interesado pagtuon og kanang ingon mo nga paglukip yun og kinsa gyud ang tag-iya nga nagsulat So, kinsang taon na. Sa Dili ko pasabot interesado, nagamit-gamit ka mga butang nga di Dili ka lagi ko interesado sa mga interesado. tao. Nagiba? Nagamit-gamit kag mga butang nga di ka interesado sa mga writer ana. Diyosan mo pagkabalo nga nakasabot ka sa imong gibasa nga wala man din kabalo kung unsay mga pangunahon na sa mga tao nagsulat ana. Kaya ang writer gyud sa Biblia nga nasulat kana para sa Mateo, sila sa Mateo. Kisa mas Mateo sa dingan niya mananggiti. Kanang istoryahan na. San Mateo? Ay mo nagbanghod nimo. Kana sila si San Mateo. Mateo ay lagi Mateo lagi. Ah, Ay, oo, usog pwede, na. pwede, pwede. Si Mateo sa Sige, banghod sige. nimo na sa dingan niya Oo, mananggiti. pwede. San Sila Mateo. San Mateo. Very good. Oo. Very good. Kana buhi na sila. Si Boy. Boy, Boy ka kayra, di sa karos langit. Akong ipa-prove na ko sa Biblia nga wala sila mamatay. Buhi sila. Wala mamatay? Oo. Pila na may edad nila ron? Ang wala man naghisgot og edad kung dili. Eh, Ang nag-ingon lang. kawan namatay. Wala lagi namatay. Ang ingon sa Biblia ang mukha Pila, sa pan. pila na may edad nila ron? Dili lagi ko kahisgot og edad. Ay, di. Ang ingon lang dili makaingon lang kung wala Pila mamatay. pila may edad ni Kwan? Pila may edad ni dili. Pila may edad ni San Mateo nagsulat. Wa man ka namatay dito karon agikan kinato karon. Pila edad? Wa man ka namatay. Ang giingon lang diya sa Biblia, ang mukhaon sa pan dili gyud mamatay. Unya na nang tawag anang interpretation nimo. Dili ka sa kanang historical Kana background. kana dili lagi ko kasulti para sa pasulti ko pila edad ni Duterte dili ko na tawag anang butang lagi. Nagisgot ka sa mga butang nga ikaw Dili na mismo ko wa na. kabalo. dili na Mo lang ang imo panabot sa sulat sa Biblia, diskumpiyado pud ka kay. ikaw kung diskumpiyado ka pero ako man Marabag tawag anang kasaysayan sa Pilipinas ba? Basa ka sa Pilipinas. dili ko yung Magsabot ka sa tawag anang nga memorize tanan. di kay mo na natawag anang copyright yung Dali pagkaman ang ani kapitidhanan nila sa sa kinsa propita. Katoliko. Sa propita lang daan 400 na subra. 400? Sino nimo? Ako, Ikaw, sino ba siya nimo? Biblia. Biblia? Oh, asa siya tas Biblia? Ikaduhang kapin sila. ikaduhang Kronikas 18:4. Oh, Ipatawag ni Ahab ang 400 ka mga propeta o ang katulang sa sakop ni Ahab. Isa man ang mga propeta. Ang ipatawag lang ni Ahab sa iyang sakop. Kinsa ganyan ang mga propeta? Ang sila si Sadok, sila si Isaias, pertindihana nila diya. Isaias. No. Unsa din tuiga na sulat na kanang giingon Kanang mga yun na mga memorize og mga yun na dili ko ka dili ko yun na nahulog manggod nga, nahulog manggod nga. Dili ko Propeta na Isaias, dili ko Propeta computer. Jeremias. Dili computer Nga ako. pagkaman tawag anang imong gipahaom sa panahon Dili ba nga computer imong ako, ulo. patawag. Dili computer akong ulo mo nang dili ko So body pasabot lagi ang tawag anang makatubang ka dito. Siguro dili gyud siguro nga dapat gyud kita kay ikaw. matay. Pwede ra Matay gyapon, tawag dili ka. anang diri pa lang ganidaan, supla-supla na. Ikaw. Lisod na kayo. Pwede ra gyapon basta Nga kayo. pagkaman interpretation. Lisod. Pwede. Lisod tawag anang nakatubang og kanang kung sakuan pa ba kundok kay mo dian wa klaro. Nga pagkaman ang imuha pagtuon sa Biblia nagtuon nagbase kag butang nga di ka interesado. Imo nang word Dili ikaw nag-ingon nga di ka interesado. Dili ko interesado Dili na sa ako, pagtuki kung kinsa ka nga mga writer sa Katoliko. Dili ko Unsa interesado. man Mo na dili ka tawag kining interesado Oh, nga pagtuki okay, og okay tawag na. kinang kinsa na Okay sila. na Nga yun. di unsa man nimo pagkabalo nga tama imong interpretasyon kung wa ka kabalo kinsa na sila. Okay ra gyapon na imo madam. Okay. Tagaan kag panalitan be, tagaan kag panalitan. Okay. Dili na to hilabtan tong iyahang tawag ining mga kwan, mga kinabuhi Pero sa ato imong nila. ingon Okay. kaniya nga og kan dili kita. Diha kang tawag ining kung San Lucas, ang amahan ni Adobo mo diha. Dili ko ni San Jose, diba? Dili ko nga memorize. Nagtuon magkakag Biblia. Oo, simple. Diha ka San Lucas, ang amahan ni San Jose, katong poster father ni Cristo. Ang amahan ni San Jose si Lain. Joaquim. Dito kung sa Mateo, ang amahan ni San Jose si tawag ining si David. Pangutana, si Jacob, brother. Si Jacob. Kasi matinodan nila. Kasi may amahan niya. Tinuod yun. Dili computer ako ulo. Wala. Mo man ang gingon lagi na ng mga Wala tao ni- diha sa Biblia. Dili computer ako ulo. Langita og tawag anang lain matubang Oh, pwede, mga pwede. muraog kanang Pwede. sarang-sarang sa imong hangad. Oh, pwede, Lisod pwede, magud pwede. kayo, brad. Lisod kayo. Pwede. Lisod kayo nga tawag ining pwede. katubang ka nga Pwede, klarong pwede. pundok, klarong rason. Pwede. Di ba? Pwede. Kaya man gud sa balay. Luna mo gus balay niya Oo. sir na nakatubang dira sir, mo yung Oo, malaman na. oo. Wala na yung mga safety dia. Ingo man sila nga. Wala pa man habang nakatubang pa man mga safety dia. Yan ang tanan ko ng tsunan o ko tubaga. Atuang tawag ka ng atuon na karon. Pag abot ato diri, amo pa deklaro day. Ikaw, mo pa may ma. Asa man ka nang puyo ron? Ana sa kon. Tricycle driver ko, ibang kinuhan.
Sa Bangkuran. Ang inyong pundok na sa makilala. Oh, taga ni Israel. Kilala Sa Israel. Hmm. Ayun. Ya, nagtakuan na mo dito. Tawag ka na, gipahumos na to din mo mga unggoy dito. Ang unggoy, di mo na may istorya, di mo na tao. Di mo na tao. Kumusta hon siguro? Tao siguro. Tama din. Tama din. Wala yung mali ni mo. Bitaw mo. Gani, tao mo kung tao nang kamali Wala ba? ba yung kuka para kapatid. Gani, okay ra. Tama, gipahumos ng unggoy dito. Gani, tama. Okay, Sige, pangita ka lang ang lahat. Pwede. Ere pa lang. Pwede. Kaya ako, muna akong gitunan sa Biblia. Ang unsay himuon aron maluwas, hain makaplagan ng kaluwasan, bahin sa pagkaon din human ang kaparian. Unsa ang tinuod ng mga pari. Muna gipangutan ako ni Junaw, ako tubaga to na. Ang sa pare mga sir nang nagyuda bay bungot. Aw na nabutang manggut sa kuan. Dili sa ato nganong walay bungot. Wala pa kuno tanan nga walay bungot ninyo ha. Ang akong gipangutana dito, ang Ang awa mga pari, nganong tawag ka nang wala ni mga bugot, hindi pa sa kanding. bitaw, tama bitaw po. Di po bitaw sila kanding. Pero ambot ka to nila si Moises og si Jesus na pa to yung bungot Tradisyon paminaw man to ni nila. bitaw. Tradisyon man to nila. Tama, Pilipino bitaw, man ka. Oo, Pilipino bitaw pod ko. Pilipino bitaw pod ko. Kanya pagkama magsundog-sundog ka sila nga. Pwede. Oo, Hudiyo man to. pwede. Kay ang silaha katong tawag ka ng mga Hudiyo kay naman yung mga kahulugan nga nagpataas sila bungot ang sa tuwa diri. Sa inyo. Kaya ako na ko'y bungot. Hugawan man na. Sa inyo Hugawan man na. Sa inyo, hugawan kang Kristo ug kang Moises. Hugawan man na, di ba? Sila si Moises ug si Ano manundog mo dito mo sa Hudiyo ka? Hugawan. Hudiyo ka? Pwede. Pwede? Pwede. Sa pagkakita mo. Ako? Basta mo kang tribo. Ikaw rapot. Ingon. Pwede. Pwede, libutan niya siya. Libutan siya ang kagalingon. Madako tani. Sige, pangita ang tao na lain. Pwede. Pangita na lain, pangita. Sige. Okay. Sir. Ay, nalang Ginoo ko in tawon. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.